Saman. Satur, aripo tinit, opera rutas salbami. Satur, aripo, tinit, opera rutas salbami. Saman. Gaway ta? O tangtangunan nimo? Ha? Ang yun lang. Ayan kapag-away kay. Nakaperesyo ni sa imo? O naagrabyado ka? Naagrabyado ka? Victor, naay sakit nga mo daloy? Ha? Victor Manatan, naay mo daloy nga sakit? Tulog na. Satur, riputi nito pinalutas. Salbami. Natulog na. Tangtangan na. Tangtangan na. Ha? Tangtanga. Kanatanan niya mong sakit na gatag. Sunod. Amahan. Pasaylo ako. Oh, sunod. Amahan. Pasaylo ako. Dili na ko musulod aning lawasa. Bago ta ka buhian. Ala. Tara na kabiga. Gamitan ning kamot. Kaning kamot gamita. Kabiga ilabay. Ayaw pagmata. Sige, ilabay ng sakit. Sige. Kana sa likod nimo. Sige. Hangtod niya mo gana. Ilabay. Di ko ni balik pero yung ginuusbiya. Sige, tanan. Tanan. Ibta na. Ayaw aplasan tunok. Tunok na sa isda. Unsa man na. Aplasan na. Kuha na. Ibta na. Tanan sakit. Kanang sa ulo. Pagpaga. Ibta ng saluyo. Ibta ng saluyo. Ibta. Kana. Ibta. Di. Ibta. Sakit ni? Sakit tayo, Victor? Sige. Di mo yung pasayloon? Oh? Gaan na tayo? Imong Leo? Okay na. Wala na? Gaan na. Sige, ibta pa na, ibta. Kaya na, oh? Okay. Lalaki man eh. Okay. Gana ka na sa tuhod ni mo. Sa ulo. Para makatulog ka. Satur! Sunod tayo. Satur! Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Satur! Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Satur! Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Amen. Oh, amen. Napay sakit? Kana? Piyong balik. Napa sa? Napa? Ayaw, kay napa na siya, oh. Ipaginan niya tantangon, no? Di ba ningon ko sa'yo mo tantangan, eh? Ha? Oh! Ha? Di gini mo tantangon? Ha? Tantangan ningi! Tantangi, ha? Oh. Eh, pagmatatay. Tanga. Di ka gyud, ha? Amahan niya magkagagahom sa ngatanan. Itinataas kong kabanal-banalan ni mo nga lang, amahan. Himuaning kamot ni Victor, manatat ng kamot ni mo. Angan nga sakit na giatag sa Diablo. Paka. Satur, riputinit, opera rutas salban. Satur, riputinit, opera rutas salban. Amen. Tangtanga balik yung nasa likod ni mo. Balik sa iya. Amahan, binabalik ko.
So sa kagatos ka bisis kaning sakit naghatag kay Victor Manatat. Binabalik ni sa gikanan sa naghatag og sakit. Kani akong gipangayo pinagi sa imong bugtong anak ka si Jesus. Amen, amen. Mahal, salamat. Sa paghimo nimo kana akong instrumento. Sunod. Aron mamamaayo ako. Amen. Amen, amen. Oh. Ana tay? Gana? Gaan na. Babe? May bawa na ng dailor nga kanang inom na kung anong mo bangon giko nya gahi ko makatuo. Oh, ano? Pantay na. Kita ka ganina? Layo ni? Oh. Ay, mo niara mo din yung imong Gunitisan ni, gunitisan. Oo. Anak. Anak. Sunod. Amahan, Mahal. salamat. Sa paghimo nimo ka na akong instrumento. Himo na imong instrumento. Aron mamaayo ko. Yung mamayo ko. Amen. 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 Ayaw sa pagano, barog. Wala pa gani 5 minutos. Okay ra. Iyong. Ato sa balay ninyo. Sa una-una. Concentrate po ka na. Nakasulod ka sa balay ninyo. Nakita mo yung balay ninyo. Sige, sulod. Sige. Ano na? Samahan, tuyugi ko. Ito sa among balay. Naka na? Kita mo yung balay? Wala. Ha? Wala? Sige, sige lang. Concentrate nyo to sa inyong balay. Sa inyong katulugan na. Nakasulod ka na? Kita mo? Na-imagine na akong na ano. Oo, imagine na masugod ka. O sa inyong balay dulong? Ayag. Ayan, tao ko. Hindi pa siya usog ba? Pero na, may up-up din mo magkano. Makita mo sa imong una-una. Ngit-ngit. Ngit-ngit siya. Oo, ngit-ngit pa. Ngit-ngit man siya. Dagang puti-puti, no? Murag mata. Oh, ang pasana. Sige. Tinatanan gawas. Awas, mga Adautan. auton. Espiritu gawas tanan. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Gawas, way mabilin. Oh, basta na. Tanawa balik, hayag na. Oh, nihayag naman na. Oo, Hayag na. okay na din. Wala na yung mga mata. Wala. Amahan, Mahal. salamat. Salamat. Sa imong grasya, Imong grasya. gasa sa imong gugma. Grasya sa imong buhay. Ano mapapahawa ang daghang espiritu sa among kinabuhi o ang sakit na akong giambing. Kani akong gipangayo, pinagi sa imong bugtong anak na si Jesus. Amen. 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 Diri ka, Jot. Diri tay. Ang imong lubot, ang imong inag ano na lang pag midyas. Ayun, ako Tumutumbi lang sana. Kaya ito na pasayupan. Sakit, sakit pa gamay? sakit pa naman. Gamay? Kani? Para sakit pa din. Mau gini beli banyak dulu, dumduman. Kanang atbang-atbang tikas. Sige lang. Pasayupan sa nito. Sakit nila ng ubang kundi mo tuo. Basta yung pagtuo. Hugot sa Ginoo. Wow, Kaya way imposible. Isnon kayo po na doon. Lulipay kayo kung taas-taas ang oras. Kani? Oo, sakit pa na. Apa? Kung hindi mo nagibubulot ko na nakukulot na. Mau bisa na kung tuyo ka, pero dumduman ka na. Nagdating, tatay mo. Kani? Oo, sakit na. Ano nakulot na? Ang gulo na ulit na? Wala niya, ulit-ulit na kan sa suwa. Asan? Ngari siya. O sige na ito pa ng kusputas sa ubos mo. Kani wala na. Wala kayo. Kana? Oo, ka na. Oh? Sulod mo tanan imong sakit diri. Nakita ni mo din nga kung doon na yung tao nga na ilubos na doon. So, Suya lang siya. Lalaki. Di naman nato pagsan ang ngalan kay ayaw. Ay, sabi, magkasa.